Para sa mga classmate nga kawatan og ballpen, unsay katubag? Pagpalit kamo. O may gugmaon nga mga classmate nga hilig mangawat og ballpen, unta bation usab kamo kaulaw, unsay katubag? Pagpalit kamo. Kawat diri, kawat didto, unsay katubag? Pagpalit kamo. Classmate nga taguan imong ballpen, unsay katubag? Pagpalit kamo. Ingon mangulam ra kadali pero dili na dayto iuli, unsay katubag? Pagpalit kamo. Sa tanang estudyante nga hilig mangawat og ballpen, unta magpalit usab kamo, unsay katubag? Pagpalit kamo. Classmate nga kawatan og ballpen hangtod karon, unsay katubag? Pagpalit kamo. Unta kamong mga kawatan og ballpen, unta maluoy sab kamo sa inyong mga classmate, unsay katubag? Pagpalit kamo. Amin, amin.